Nice ka, boss. Salamat, boss. Man-made forest sa Bohol. Wow. Plane na plane. Picture ka, boss. Ari, picturean di ka. Man-made. Yan na. Kung saan ba? Sila pa na. Okay. Ginelo pa picture. Ano? Dokumentary yan saga. Kari video ako. Kay, dugay picture kay Hake. Ayo palayo mo ayo. Ya, kusoy dagan. Suga pa dagan sa bukang eh. Kung siya basa sa kuan. Lagi, dahil later. No, suga yun. Kinen, padong. Narato. Kami mo kuan. Kami mo kuan. Kita tigpara dito. Boss Jinil. Kinen. Boss Jinil lagi pa picture. Ari boss. Ako tanaw boss. Okay, sure okay. Na di ko. Ari ka dire. Gi ako lang bahala. Ako bahala boss. Gabidyo ko boss para na ebidensya ba. Kaya nay. Mga Amerikana ka day. Ari. Gi, wala lagi. Sige sa check atras ad. Pa-center daw. Gilain. Pwede rabos din nila. Go. Gili ko. Dali. Video ni ako dokumentary. Sila sa to picture. Dai. Ikaw may pinaka-fighter, min event pa nga. Min karakter mo ka. Kinakon sige. Nabiyaan. Timno. Diyan pagbasa? Diyan pagbasa? Timno. Video. Full na. Okay. Oh, balik ko dai. So, man na. Ako yung picture niya. Di ako itanaw sa kinan. Oo, naipadong. Hilong kayo sa kinan. Okay. Ako itanaw. Okay, ako itanaw. Naipadong, motor. Motor ha. Oops. Hop.
Dito kay pusing boss din nilo. So ako ni. Kapa daw boss. Kaya mga kanya. Mahit niya. Oh, 100. Basta ako yung picture. Magdagdag sa Oh. kwan. Asa mo? Dari man, kulakaw mi dari. Video, picture. Ay, dari video lang, sindot dari manggod. Masindot dire. Oo. Ari dire. Ana pa gamay. Okay. 1 2 3. Ari ka dire gamay boss im, mutiil. Ana. Ana. 1 2 3. Salamat. Kay field trip man garo. Lagi. Ako lagi picture lagi. Ayo, kita kanan. Kulay picture picture. Campers ba mo? Ayo. Masad. Team campers. Asa man? Na dia daghang kayo. Asa do? Ah, mga labod na oy. Katol ni di. Dili. Di ni maak. Dili. Kuha gani. Di na mo kuha ni. Malukot ra na. Lukot lagi na. Maakan ta niya. Lagi yes. Tuwa lang nako. Malukot ra na kaya na. Nakot na. Mura Lubod. man tong oh, lubod dagko lang. Uy, sorry. Unsay kanon na ni? Gilmigas lagi no. Dahon. Dagan kay no. Daghan kay didto, happy ko kakuan. Tunob. Saan ni koto ni? Uy, luino ni. Are, are. Inog ba ako, amigo no?